Sa ngalan, samahan o sa anak o sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panugiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanino. Maayong buntag ka na tong tanan. Alang ni adtong buot mo, light the candles, palihog lang sa pagduol diri sa atubangan. Francisca So, Maruel Lusorata, Stella Marie Lusorata, Titus Eroy, Bibi Sabella, Virgilia Velar, Kenneth Sihas, Heidi Galindez, Veronica Lau, Sinaida Pamularco, Marie Isabel, Delia Carlos, Erma Onrejas. Ug uban usab ni Miguela Yu. Maigsoon, mianhi kita uban sa kalipay sa pagpaabot sa pag-anhi sa atong Ginoo. Ug diha sa mag-abot, kita magsaulog sa iyang pagkatao, kinsa miluwas ka nato, gikan sa kangitngitan sa sala, pinaagi sa paghimo sa cross, nga usa ka punuan sa kinabuhi ug kahayag. Kining punuan nga gidayan-dayanan sa katahom, magpahinumdum unta ka nato sa cross ni Kristo na maghatag og kinabuhi ug nga kanunay kitang magmaya sa bagong kinabuhi nga nagdanag diha sa ato mga kasing-kasing. O Ginoo, dungga mapag-ampo sa imong banay, kinsa nagpasiga nining mga parol ug ihatag nga na kanila ang panabang nga ilang mapubisanong gipangayo aron nga nilig-on sa tabang silang gikinahanglan, magmakanunayon da sila diha sa pagsugid ug pagsangyaw sa imong ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon aron mahimo kitang takos sa paghalad nining santos nga misa, ato karon hinulsulan ang ato nga sala. Sa
Kaluyan unda kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato masala. Danunda kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa kahitasan. Ang iyang katawan karon at maya. Ang Diyos ng kadaidanan sa yuta. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulitnan sa sala. Itugot nga maluwas kami pinaagi sa gipaabot nga bag-ong pagataw sa imbugtong anak. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo,
Taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinoon manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan o gikan sa ubang nasod, diin ko sila pati bulaaga. O gaanhin na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tukahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyong panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kapus nga tawo, kun musangpit siya, ug ang nag-antos kung wala gayoy mutabang kaniya. Maluoy siya sa maubsanon ug sa kapos, ang kinabuhi sa kapos iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyong
ko ng Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. O daygon sa kahangturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapunoon ta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naguna-una siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabak, lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Maigsoon, malipayong kadlawon kanatong tanan. Atong pagpaka ng Ginoo. Anya na gyud ta, di no, kapugngan, ikatulo ka kadlawon sa atong pagpangandam lagi sa pagkatao sa ato ang Ginoong Hesus. Maigsoon, kagahapon, ang Ebanghelyo nahisgot mahitungod sa katigulangan, kagikan sa atong Ginoong Hesus. So kung tanawon nimo sa mga kaliwat na sa atong Ginoo, doon na biyasay mga makasasala. No, dili perfect ang iyang kagikan. Pero doon ay duha ka tao nga may stand out nga mao si Abraham o si Hari David. Now, diha sa Ebanghelyo karon, naghisgot kini bahin ni San Jose o sa hinigugma nga si Santa Maria. Matud pa sa Ebanghelyo ni San Mateo, nakamatikod si San Jose nga nagsabak si Santa Maria niya, nabisan wala niya hilabti. Busa nagplano siya nga iyang bulagan o biyaan si Maria. Apan sanglit pinangga kayo, gihigugman niya pag-awis Santa Maria, iya kining himuon sa tago. Kaya bawat may sauno sa kultura sa mga Hudiyo, kung ang usa ka babay, mahimong inahan apan dili asawa, mahimo nga saman ini engage naman si San Jose, mahimong isumbong siya sa ilang mga religious leaders o mahimong hukman, batuon o patyon si Santa Maria. O ingon anak ka piligro. Now, unsa ka ang gibati ni San Jose? Kamong mga lalaki, unsa may inyong bation sa inyong hinigugma, nga sakalit lang nagsabak, nawa ni mo hilabti. Iyo magsagol yun, no? Apan dili violente o kinaiya si San Jose. O dili, buutan yun siya. Mga namalandong una siya kung unsa iyang buhaton. Mga sadya nakahukom siya nga iyang buwagan, dunay intervention no gikan sa Ginoo. Mipakita kaniya diya sa damgo si San Gabriel. Yan nindot kayo ang sulti sa anghel. Jose, kaliwat ni Hari David. So, recognize, kini si San Jose may suon, kaliwat sa ni sa Hari Anon nga banay. Kaliwat ni Hari David. Ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ayang gisabak, dili lalang og tao, lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya og lalaki, ug nganlan mo siya og Jesus. Og mao ni unsa to nga kay luwason niya iyang katawhan sa ilang masala. So ang meaning sa Jesus is Savior, manluluwas. Busa may suon matud pa pagmata ni San Jose, iyang giusab niya no ang iyang hukom. May suon ang pagsulay ni San Jose pagbiya kang Santa Maria usa ka sayop nga desisyon. Apan wala siya makasala. Kay wala man siya masayod sa kamatuuran. Karon nga nasayod na sa kamatuuran, nga wa na magluib kaniya si Santa Maria. Kay nahinumdum og nahibalo ang mga Hudiyo, labi na si Santa Maria o si San Jose, nga ang Diyos may saad kanila, nga ang usa ka ulay magmabdos og manganak og lalaki. Kabantay mo, doon ay mga contradictions dire. Inahan apan ulay. No, virgin, pero mahimong manganak
Dili. So, iingon ni anak. Unya, Dios ang magbabuhat, mahimong mutipon nga binuhat. So, iingon ni ini ang mga misteryo. Mga maigsuon, karon nasayod sa siyang kamaturan, iyang gibakwi ang iyang plano. Nakita niya nga ang Dios adunay manindot nga plano tali kaniya ug kang Santa Maria. Nga siya mahimong bana ni Santa Maria ug ama-ama sa iyang gianak nga bata. Si Santa Maria usab birhen apan manganak siya, apan siya ang inahan, apan kini dili anak ug tawo. May no matud ba karon ang dili gyud malalis. Dita ka mangutan na kinsay mong inahan. Pero ang maglalis kinsay amahan. Subunan na paternity tests. Doon na ito'y katong salida tingali, no? Katong Mama Mia ba to? Na nindot kay ang twist may isuon. Di ba? Katong nakakita mo, magpakasal ang anak. Pero kibaw ang iyang inahan. Kay iyang inahan, wa may bana. Gi-invite ang tanan niyang mga boyfriends. So on the day sa kasal, nag-abot ang tanang mga boyfriends sa iyahang mama. Yung gipangutanan niya, kinsa may akong papa? No, so imbes kasal sa anak, ang gikasal ang yan nung inahan o katong miangkon nga siya gyud ang amahan. Kaya daghaman nangangkon, so mga isuon, mga dalaga, ang inyong kinabuhi, kanang bililhon ba, no? So, dili ta mo pataka og tipon og mga lalaki. Kaya mga lalaki ra ba usahay, dili kayo, ang uban dili responsable. Kusog kayo mo pa anak, pero biyaan lang ilang anak. Busa mo ni may suon, niingon si San Mateo, si Jose o sa katao nga matarong. Ang tao nga matarong, mao ka nang mahadlukon sa Ginoo, matinumanon sa masugo sa Dios. Mga ang iyang plano, iyang gipadaplin, kay ang plano sa Dios, maoy iyang gituman. May dunay insidente. Dito sa isla, dila na to nganlan, usak adlaw ni anak, alas 7 sa buntag, nanawag ang kura nining parokyaha, na ako may kay kuan to leader no, Episcopal Vicar, nanawag, ingon ang iyang angkura, Mil, unsa may akong buhaton? Kung ano man. Na ako'y kaslon karong alas 7 sa buntag. No, magsugod ang kasal, pero doon ay babay na abot nagdaog kanang marriage certificate. I mean, kopya sa ilang kontrata, no, marriage contract. Nga, niingon, Padre, ayaw kasla, kay kining lalaki, ako nimbana. So niingon, yung gingnan, ayaw gayon ipadayon ang kasal. Kung mahimo magmisa, pero ayaw pagbalik kasal, kay siya kinibabag naman na simba ko niyang tinuod na siya. Ang istorya may suon mo ni. Taga-Bohol sila, ang bana nagtrabaho din sa siyudad sa Mandawi. Unya ang iyang iyan sa asawa, niingon, gitawagan ng buntag, Day, kay ba bakang iyong bana kaslon dito sa isla, ugma? So, daday mong marriage contract. So, pila istorya, sakay dire, niya, doon na may barko, Cebu to Bantayan. May suon, igo yun, naabot sa mga alas 6:30 sa parokya, ang misa alas 7 pa. Nasyak, no? Imbis nasak ang babay, ang lalaki nakalitan nga niabot og kalit ang ihang asawa. Sumoto, diyan ko kutob, wala madayon ang kasal. Kay di man pinikaslon. Lain sa nga itabo may suon, diri sa dapit sa dili akong kura, dili sa akong parokya. Pero gusaltian da kaila na to ang babay. Pag gahuwat ang babay, nana ang tanan, no? Naghuwat, di ba normally ang malate ang babay? Pero kay mo man ay magpauwahi, mag-unam ng lalaki ang pamanhonon, pero may suon, gihuwat ang pamanhonon.
tunga sa oras, usa ka oras, duha ka oras sa milabay, 3 ka oras, ug niingon nila ang pare, day basig tumutunga pauli na lang. Balik lang niya mo kung muabot siya. Kay gisusi may suon, the day before dito ang pamanhunon. Niya wala gyoy hint nga dili siya magpakasal. Ang nahitabo, bilayas ang lalaki. So hilabihang guula, no? Hilabihang guula. Mga pamanhunon, kung nakahukom mo nga dili mo mudayog minyo, prangkahe sultihi, ayaw paasaha, even to the last minute na. Okay, kagrabe ana ang trauma sa pangasawunon babay, niya nauwawan pag-ayo. Grabe naman sad, no? Nga sobra ana ang papakauwaw. No, sa tong panahon karon daghan kaayong magtiayon nga nakabulag. Ya, gusto sad sa mga magbabalaod nato nga himuong opisyal nga dunay diborsyo nya ato kini gisupak. Napipila ka rason ini maigsuon, hinaut dili ko masayop, sumala sa unahibawaan gikan kaninyo ang dunay third party. Ang third party, usahay ang lalaki o babae o kaha ugangang babae. Sorry mga ugangang babae. Sagad magkakundra kini yung ugangang babae o ang ilang umagad nga babae. Busa, no, magsuon kumusulod na gani mo paso na gani mo panitan diya sa simbahan, mo paso na gani mo diri, kinangla nigsud niyo simbahan, putol na ang ubang mga relations. Kay iniguwa niyo, pagpasaw niyo, ulitawag dalaga pa, pero iniguwa ninyo, binyo na, Mr. and Mrs. Mga inigsud, putla ang mga relasyon. Kay sa pag-abot dire, adunay third party. Ang third party niini, ang Ginoo. Girepresentahan sa pare. Abi niyo maigsuon, kung tao gani ang third party sa inyong kinabuhi, chances are mabungkag ang inyong kaminyoon. Apan kung ang Dios may third party, which is mauya sakto, wala yung magtiayon na magbulag. Kay ang Dios may mugunit sa inyong makamot, aron pagiya diya sa iyong panaw sa kinabuhi nga minyo. Mga diha sa kinabuhi karon si San Jose o si Santa Maria, walay third party nga tao. Nagduda nga dunay third party, nagduda si San Jose. Pero pagkabantay niya nga ang Ginoo di ay no, pinaagi ni San Gabriel nga gipadala ang third party, busa na dayon ang ilang kaminyoon. Nagpuyo sila sa kinabuhi. Mga maigsoon, kamong nagkahigugmaay o nagplano sa pagminyo, tugutin ninyo nga ang Dios mao ang ikatulo nga tao sa inyong kinabuhi. Dili ang inyong mahigala o inyong mga amiga, kundi ang Dios gayon. Kay diha sa kasal, kamo ang nakasal, ang pare o salang ka-witness. O ang Dios ang naghatag og panalangin, ang nagbugkos sa inyong kaminyoon. Imagine ko na kanang higot, kanang pisi nga gilak, kuan sa inyong ulo. Di ba, mao man ay nag-symbolize na sa inyong pagkahiusa. Unya, napagyoy cord, cord na naipay bilo, nga usa ka bilo, nga ang tabunan sa ang babae, of course, ari sa baga ang lalaki. O naapagyod ang makatawhan nga nagampo. Mga pasudla, naghisgot man tag relationship, bahin ni Santa Maria o ni San Jose. Pasudla, tuguti ang Ginoo na duna siya'y katungod sa inyong kinabuhi. Aron ang inyong kinabuhi mulahutay, taliwala sa pagsulay.
Kay ang kinabuhi sa minyo, dili haruhay. Bisan pag-unsa mo kaadunahan, bisag unsa pa niyo kagwapa o kagwapo, bisag unsa pa niyo ka-bright, bisan puro pa mo abogado, may suon, dunag yung mga challenges. O ang makahatag ninyo o kahiusa, mauriyod si Kristo atong Ginoo. Mga ni Santos nga misa atong daygon, pasalamatan ang Dios sa iyang paghatag sa atong ni Senyor San Jose o ni Santa Maria, paghatag sa imbugtong anak nga nataho diha sa putli nga sabakan sa Mahal Birhen Maria. O Maria, amo lang itong inahan, iambo mo kami, Senyor San Jose, tabangi kami. Magampo kita ngadto sa Dios nga pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga naghatag kanato og pagdagad sa kabilinhon sa kinabuhi diha sa atong kabanayan. Moingon kita, Ginoo, patalihugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco, mga kaparian ug relihiyoso, sa kanunay magmasinugtanon sila nga mosanong sa mga tahas nga ilang nadawat. Magampo kita sa Ginoo sa pag-ingon. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tibuok kalibutan nga ang tanang kanasuran magsunod sa mga balaod pinasubay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nawad-an sa paglaom tungod sa ilang mga mabugat nga suliran nga mahupay sila pinaagi ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios nga sa kanunay ato kining huptan nga malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuonan, labi na ang mga nabiktima sa kalamidad, nga ilang madawat ang ganti sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Diyos, tinubdan sa tanang kabuhatan sa kalibutan, ang imong anak muanhi alang kanamo diya sa paagi nga lawas nun. Itugot nga sa kanunay kami magamping ug magabalaan sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Amen.
Maigsuon pagampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagam sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi sa misa nga mong ihalad, makapaymot unta kami kanimo. Himua kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay ang maluwas kami sa kamatayon. Kinahong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi na Hesus Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diya sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan na nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang amo makasing-kasing sa kinangup o pagdaing. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa mga himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu ang pagsantos sa mga gasa, ang mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag ni ngadto sa iya matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pausab. Mihatag nini ngadto sa iya matinunan ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron naman sala mapasaylo. Buhat kini o bahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang o malagad kanimo. Himua nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mong mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita pagsangpit kanunay sa atong langit ng amahan ug busa magiusa kita ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karo ato ipakita ang timaan sa atong panainigsuonay, panagdait manaa kaninyo.
mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. May palawat kanimo, ang panipamulong lang ang mamaayo. Magampo kita, Ginoo, madawat unta namo ay imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog og angay mga pasidungog sa maabot nga pangilin sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon sa dili pa nato tapuson kini santos nga misa. Sa ngalan sa team o pastors, akong kinasing-kasing pasalamat kaninyong tanan. Labi na sa ato ang choir, ang San Lorenzo choir, sa ato ang ato mas sponsors karon sa Light a Star. Daghang salamat sa atong mga kamelyo karon nga matag kadlawon mugiya no sa aron pagdasig sa pagtambong sa atong misa de Gallo. Tungod ini atong daygon pasalamatan atong Ginoo sa masipang pakpak. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dada ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.